So padayon ta number 7. So number 7 is Ephesians chapter 6 verse 14. Stand ready with truth as a belt tight around your waist, with the righteous as your breastplate. So mao kana ang atong balos sa atong kaaway, mao nga mag-stand kita, mutingdog kita sa kamatuoran diha sa gitudlo sa atong balaang pulong nga higugmaon nato ang atong kaaway. So ato kanang tumanon mo stand ta, ug ang kamatuoran diha sa Biblia nga gitudlo ato kanang ibakos dinhi sa atong hawak aron dili na mahulog, kay kung atong ibakos di na siya mahulog ug makadikit kana sa atong kaugalingon. Ang kamatuoran mao kana ang atong ibalos diha sa kaaway, ang kamatuoran ug ang pagkamaayo. So ang pagkamaayo nato nga atong gamiton nga pulong mao kana ang panalipod sa atong dughan alang sa kaaway. Busa nga dili kita mo pagawas og daotang pulong, mao kana ang pagbalos sa kaaway.